Adlaw daw sa inyong tanan karon sa mga atong kapalitan o sa atong mga kahigala ni atay special guest karon nga nagpadagan og presidente. Ato nang tawagan si Mang Kiko. So, kaya salamat no. Kaya salamat sa ito mga kahigala dira ang atin karong ato ang pagapulong-pulong. Mga iyo ko gamay niyong suporta og dakong suporta kay mudagan ko pagka-presidente karong 2022 election. Oh sir, presidente dai mong daganan sir. Oh, Abi na kong tanod kay pareha man sok-sok ato ni Lula Flora nga. Murag mo man yang chickered. okay, no? Naong ra kong tanod pero presidente gid akong daganan. Simple og bagat sir. Simple ra gid tayo nga pagkatao sir. Ako gay simpleng tao lamang. So, kung butuhon kinyo karon 2022 election, daghang gig mga mahirap nga mayaman. Ug daghang pong mga mayaman nga mahirap. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Grabe sir. Dito sir, ning believe na gid ko nimo sir. Kaya nga naman, kawato na ko lang kwarta ug gihatag na ko sa mga pobre. Dira pa lang sir, daog ka na. Ha, sigurado gina, ako gay mo daw karon. Sir, usa ang plataporma nimo karon? Ang akong plataporma karon 2022 election, kung ako inyong botohon, kung ako inyong pilion bilang presidente sa Pilipinas, sana all may pira. Sana all may bigas. Sana all Sir, relax lang. may jowa. Relax lang sir. Sana all may kachat. Sana all Relax lang sir. nilalambing. Sana all may kadate. Sir, sir, Ay, mga sama. dikit kayo plataporma sir. Kulag kayo plataporma. Lah, sorry dong. Tapuhan. Sorry no. Sorry yun kay. Usap, sir, relax lang sir. Okay, sir, salamat sa imong mga sanaol sir nga mga nami nga mga sanaol nga imong mga plataporma. So, salamat yun. Salamat kayo dong. Suportahan ko inyo guys sa 2022 election. Daghang salamat kang Sir Kiko Moreno. Karon ginatawagan na po nato karon ang ikadawa ng gis na babae, si Ma'am Lini Rodrigo. Imam pasok ma'am. Wala lagi kang gis Sakso ko din ninyo kay para makakit nako ang mga Pilipino, mabuto sila sa kuwa. Ako man mabutog gid po ko ma'am. Naakit ko dayon pagsulod ko lang nimo naakit ko dayon. Salamat din taon do. Isisirap ko tuhod. Kutay ngerti ka. Ay pobrahan na. Masasaktan ang mga tao niyan. Ganyan talaga tayo mga Pinoy, ma'am no? Pare-pareho lang kayo mga lalaki. Mapagmahal kasi tayo. Mga manluloko. Okay. So, buo ang aking loob. Natatakbo bilang presidente ngayong 2022 election. Kailangan nating palayain ang ating sarili sa mga taong manluloko. Kailangan nating palayain ang ating sarili sa mga tao na pinapaasa lang tayo. Ma'am. Ay, gila, ma'am. Kasi sir, gila. Manghilak. Hindi ikaw mahilak po ka. Sa mga brand yan. Magkatawag ka. Okay. Bagatag ko, kalipay sa mga tao. Pwede na? Okay na, ma'am. Buto na ko ka na. Okay. 100%. Mga ganito na to, 100%. 200% na, ma'am. Okay. May pahaman pa nga, 50. Karapit. Yes. Okay. Of course. So, ngayon kung supportan niyo karon 2022 election kay mudagan ng presidente. Ma'am, Sa mga maliban sa katong platapormahan, unsa pa man ang imong gusto mong imon sa mga tao aron nga 250 sila mo boto nimo. so, I have 3 daughter and 3 anak ng babae, sila lahat. What? Plus 6 times 2 equals 160 times so Diha pa lang, hindi ma'am. essential yung lugaw. Kaka ay sorry. Ano doon?
lain atong mga pangutana diniya. Unsa ang maingon nimo sa imong mga kontra karon sa pagka-presidente karon 2022 election? Ako maingon sa ako mga kontra karong 2020 election. Unahon nato nga makontra nimo kay si Pacquiao. Unsa imong maingon ni Pacquiao? Pacquiao ay nalagdagdagan. Kaya ako naging butuhon sa Pilipino. Dili pa lang ma'am, madali. Oo. Huwag ka na tumakbo. Your time is up. Kang kuan ma'am, Sir BBM. Unsa may mong maingon? Murag delikad ka ano ma'am. Delikado kayo ko. Sir, I love you. I love you, BBM. Sir, siya nagro mo daog ma'am. O dili pa. Hindi rin. Hindi siya naman daog kay... Oh. Ma'am, itago na na ma'am no? Oh, Pinoy! Butuhan na ito ko niyo. Sorry. Grabe ko itong plataforma. Dagko na kitong plataforma po ma'am. Flat ako po, ma. Flat plataforma. So, sabay mo na ako sa taransa ko mga kalaban. So, huwag na kayo tumakbo. Talo na kayo. Ma'am, kanang style na ma'am. Usa mga kata na Bubo! Bubo! maruwas style? Oh, gadon! Bubo!